adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 2 sa bulan sa Setyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 5 bersikulo 1 ngadto sa 11. Usa ka adlaw ni ana, nagtindog si Jesus sa daplin sa lanaw sa Genesaret samtang ang mga tao nagpunsiso kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Didto sa daplin sa lanaw nakita niya ang duha ka sakayan nga gibiyaan sa mga mangingisda kay nang waswas man sila sa ilang pukot. Misakay si Jesus sa usa niini nga sakayan nga iya ni Simon ug gihangyo niya si Simon sa pagtulod niini og jutay ngadto sa tubig. Unya milingkod si Jesus sa sakayan ug gitudloan niya ang mga tawo. Sa nakahuman na siya sa pagpanudlo, giingnan niya si Simon, "Palawod kamo og itulak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo." Si Simon mitubag, "Magtutudlo, tibuok gabi kaming nangisda og wala gayud kami nakuha apan kay sugo manimo akong itaktak ang mga pukot." Ilang gitaktak ang mga pukot ug daghan gayud kaayong isda ang ilang nakuha ug tungod niini ang ilang mga pukot hapit na magisi. Busa, gikamay nila ang ilang mga kauban didto sa laing sakayan aron moduol ug mutabang kanila. Nanuol ang ilang mga kauban ug ilang gipuno pag-ayo sa isda ang duha ka sakayan ug tungod niini hapit na sila malunod. Sa pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa atubangan ni Jesus ug miingon, "Palayo kanako Ginoo kay makasasala ako." Natingala kaayo siya ug ang iyang mga kauban sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Natingala usab sila si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo ug kauban ni Simon. Unya miingon si Jesus kang Simon, "Ayaw kahadlok, sukad karon managat ka na ug mga tao." Ug sa nadala na nila ang mga sakayan ngadto sa baybayon, gibiyaan nila ang tanan ug misunod sila kang Jesus. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.